di na tagagasto gabuno. Kay giniuray mahibalo. Bila, ganong naamang ka? Sorry lang, gano'n man bawal. Di pwede, basta wala ko. Ay, salamat. Dagko ng humay. Pa, ako ray bahala sa abuno, ane. Para di na ka mo palit pa. Mangita kog yumos. Asa ka kung mangitag yumos karon bay? Agtos ako sa unahan. Ay, tuara. Ay, salamat Lord. Nakakita na yung yumos. Oo, anak ko be. Pa, di na jud ka kapalit og abuno. Salig lang jud ta sa Ginoo. Pa, daga ni kay kag utang. Maong tabangan di ka. Lord, salamat ha. Wa ko nimo gibiyaan. Mga buno na ko be. Organic lang atong tirada ha. Saan man, ubri man ta. Hala si Kuya. Butana ni Kuya, uy. Salamat Kuya, katabang ka papa. Love you Kuya. Paliti ko papla. Biyaan ti ka Kuya, oy. Busy man ka. Ano ng organic? Ewan sa tibek. Salamat Lord. Ah, kani. Kwarta-kwarta jud ko ani pohon. Wow. Kumamungan eh. Pa, di na tagagasto gabuno. Kay giniuray mahibalo. Ay, salamat. Hurot nga jud. Magkuha pa ko. Baga pa kayo oh. May lingaw ba'y magsuri-suri sa kubi? Hala, babuha sa humay, uy. Hala, Rins. Bila, ganong naamang ka? Asa ni ka mo agto? Sorry lang, gano'n man bawal. Di pwede, basta wala ko. Rins, manong ganahan ako nimo, kay pinangga ko nimo. Siyempre, amiga gud ta. Lain sad. Bila, kaya kita ka ning umay. Atuwa na buhon. Ha, paghilom, Rins. Wa magani kay ikapalit og kabuno. Nganong kabulong ka bila? Ingon ani to, Rins. Nakas pari diha boy. Nanapod ni Papa, Rins. Utang na pod ni pa. Ay nato yung balay. Lingi ko sa balay, oh. Nakas pari diha no. Di ko'y pangpalit ani abuno ba? Ita nakuian. May tagdaa to ron. Stingan do na akong gadto be. Moadto na jud, oh. Tawgo na ko, be. Kol, asa ka adto? Ay. Nare ka diha bila? Naim papa diha kay mangutang tagog abuno ba? Di ko'y kwarta ay. Usa ba? Daghan na kay ko'y utang pero saon man. Utang-unta ko bisig naim papa diha. Paghilom, Kol, oy. Isa ka dupa na hindi utang. Malitaha po ni mo bila oy. Daraasa ka, Kol, ha. Kaya mato ko sa unahan. Nalag mo utang oy. Wala utang kag Papa. Ate, ka pa gibulabog ko.